Good morning mga igsoon, good morning mga bagong bingon sa Dios. Kumusta man ka? Bitaw anyway, ning kabuntagon akong gipasalamatan ng Dios tanang pabor, kadaugan, panalangin kayuan sa mga balatian. Blessing ang hatag sa Dios sa matag usa natong mga kinabuhi. So karong adlaw makimadetesta. Na ako'y share ninyo ayog sa baha. Tuato aran ni. Bitaw, namong nag-ingon igsoon nga dili kon ang Biblia mao ang pundasyon kamatuoran kung dili ang simbahan daw kadili na to dapat tuuhan kuno ang mga nagpali nga ang Bible kuno ang foundation and pillar of truth kaya ngayon ang 1 Timothy 3:15, the church is the pillar and foundation of the truth. So saan ka naon igsoon kung saan ka tinuod. Okay, now igsoon ato ang sugdan ang ato nga topic kung tinuod bang nagingon sila nga ang church daw ang foundation ng pillar of truth. Sa pangutana, unsa may buot pasabot aning mao nga bersikulo? Unsa may original meaning aning mao nga bersikulo? Unsa may original text aning Greek di sa word aning foundation of pillar of truth? Kung ang Biblia ang pasultion, nga manigsuon magtuon ka sa Bible, magpasak Bible, magtuon ka. Atong hinumduman na dili Pinoy ang nasulat sa Bible, ha? Dili kita mo nang dili ta pwedeng mo ditsuong interpret based lang pod sa atong mabasa. Especially kung Bisaya ni. Nga naman ang Biblia gisulat nga siya ang New Testament gisulat siya sa Greek na word, and then ang Old Testament mostly gisulat sa Hebrew nga pinulungan. Gitranslate na siya sa English o ngadto sa Bisaya nga naman para makasabot ang tibuok tao sa tibuok kalibutan. Okay? Okay mga igsoon? Karon mo itubag sa mga pangutana. Unang-una atong tan-awon una ang unsay original meaning sa word nga pillar. Okay? So ang pillar gikan di isa sa Greek word nga stolos, S-T-O-L-O-S, stolos, which means sa English nga translation supporter or upholder. So ang pillar is tig-support, tig-suporta or upholder, tigdala sa mao nga kining truth. So unsa man ang meaning sa word nga foundation? Gikan di isa sa Greek word nga hedrioma, H-E-D-R-I-U-M-A, hedrioma, which means to carry or carry. So ato ning sabdo na atong tapuon ning mao nga translation. Subot po sa patigsuon ang simbahan ay mo tig-support, supporter o tig-carry sa kamatuoran. Ang simbahan ay mao tig-suporta tigdala sa kamatuoran, dili gid siya ang kamatuoran. Kay imong sabdon igsoon ang word pagyud nga simbahan gikan siya sa Greek word nga ekklesia, kanang called out ones sa English. But pasabot ang word nga ekklesia, mga tao na siya nga gitawag gikan sa sala, gitawag sa Dios nga kanang mga lagad ni Ginoong Hesus nga Ginoo og manluluwas. But pasabot tao day ang original meaning sa church. So ang building di ay gibuhat lang na siya aron nga tigumanan. Kay bisan gani sa Book of Acts ang mga Kristohanon kaniadto nagtigom naman sila sa mga balay. Kay ang pagsimba magudi so wala na siya sa simbahan. Kay pwede makasimba sa eskwelahan, sa balay lang or sa gawas, bisan asa nga dapit. Kay ang pagsimba dili sa simbahan, dili na sa ang gasimba kun dili kinsa ang gisimba. Ang importante nga na gisimba nga mao si Ginoong Hesus nga atong Ginoong manluluwas no sa kabot kay igsoon. But pasabot di ay nga ang church kita nga nagsimba diya sa Ginoo. So ato ni siyang tapuon ang kita daw ang tig-carry, kita daw ang tig-support or tigwali, tigdala sa truth. Pero dili kita ang truth, ha? Ang Bible nagsulti John 14:6. Jesus said, I am the way. Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him, through Jesus Christ. Siya ang truth ay.
Kay matod sa Revelation ang mga prophets kuno kani ang mga tao kuno kanto mamati sa mga pulong sa prophets nga mo'y gigamit sa Ginoo para mo isangyaw ang iyang pulong. Pagkaroon sa New Testament ninyo, ingon ang Revelation chapter 1 nga mamati o maminaw kung dapat ni Jesus ano man siya na ang tigdala sa truth kay siya ang truth mga igsoon Diyos siya ang tao siya ang kamatuoran gani ingon ang John 17 verse 17 sanctify them by the truth your word is truth balaan na sila sa kamatuoran imo mga pulong kamatuoran so ang Bible ang truth si Jesus ang truth nga dapat atong basihan sa atong pagtuo so gani nag-ingon ang Romans 10:17 our faith cometh by hearing and hearing by the word of God ang atong pagtuo kuno naggikan sa pagpamati sa Biblia sa Bible so dapat kung natin dapat tuuhan o barugan sa atong pagtuo naggikan dapat sa Bible ang Bible mga igsoon firm foundation ni siya lig-on nga pasukaranan nga ug unsay letra por letra nga sulat diha maoy imong tumanon ug dapat nato ang tuuhan nganuman ang Biblia gikan na sa Ginoo pulong sa Dios dili na basta-basta nga pulong igsuon ang Ginoo nagbuhat sa langit ug sa yuta maoy nagsulat sa Bible ug maunay dapat natong tuuhan dili lang mga sulti sa pang tao okay mga igsuon hinaot nga sa atong kinabuhi dili lang ta magpataka ug paminaw sa mga wali nga nag-ingon nga dili kuno ang Bible ang foundation of pillar of truth sa yup kay igsoon that is a big blasphemy atubangan sa Dios dili ganahan si Lord anak nga magwalit ang dili Bible ang foundation pillar of truth gani ang Bible pinagi sa Bible lang ka nga bago mga makasasala pinagi sa Bible dagan kay mga atheists nga tuo sa Dios dagan kay mga scientists nga tuo sa Ginoo nga moingon kay dili tinuod ang Bible ikasaligan ang Bible mga igsoon tambag sa matag usa atong tuuan ug saligan ang Bible kay kini ang foundation and pillar of truth mo to mga igsoon wala ko nakilalis wala ko nakilipati gusto lang nako i-share ang kamatuoran sa matag usa nganuman pwede igsuon na i-share na to ang bakak i-share na to ang truth di sa Bible unsay sa Bible nga naman gusto ni Lord na makabalo ka sa truth makabalo ka sa tinuod sa kamatuoran dili gusto si Lord nga masubian ka sa bakak nga naman dili ganahan ang Dios nga makano ka sa bakak mapaso bang tao ang bakak igsuon di ganahan si Lord na malaglag ka sa impyerno tungod lang sa bakak nimong malunggan wala ko namugos nimong mutuo ka dili ako kang gidasi igsuon ako kang gi-urge ako kang pamalihugan na tuuwi ang truth basa ang Bible tuuwi ang nasa Bible tun-i ang Bible dili kay magtuo-tuo ta sa mga ubang sulti sa tao ison kay gusto ni Lord nga makabaton kag kinabuhing walay katapusan nga naa ni Kristo Jesus lamang igsuon sa ning Biblia walay lain nga share sa Bible na makaluwas nato kun dili si Ginoong Hesus lamang wala na ilain pa dili mga santos dili mga apostoles dili mga santos na atong gituuhan igsuon atong nadunggan nga dapat sila ang atong tuwa dapat sila ang ato ang ampuan dili ang Bible nagsulti nga si Jesus lamang ang bugtong manuluwas nin ug nako siya lamang napalansang sa cross na matay ug gilubog na banaw after sa tulo ka adlaw mga igsoon nga naman gusto ni Lord nga makabaton kag kinabung walay katapusan that is why ug kang gidasig imong dawaton si Jesus nimong Ginoo maluluwas pasudlas sa imong kasing-kasing hinahinay niya bag-o nang imong kinabuhi pinagi sa balaang espiritu nagpuyo sa imo sundan nga pangapakampo Ginoong Hesus ako kang gidawat nga Ginoong manluluwas sila ako sa mga kalapasan Ginoo ning orasa lari ka sa kinabuhi ang akong ngalan nasulat na sa libros kinabuhi gikaron karon hangtod sa katapusan makasala man ko ikaw magpasaylo sa akong mga sala kay ikaw ang Dios gamanan ug makapasaylo sa akong mga kalapasan sa ngalan ni Jesus amen so kung nag-pray ka to nga prayer igsoon congrats kanang
naka-assurance nga makabaton kinabuhing wala katapusan pinagi ni Ginoong Hesus. God bless igsoon.